Morning, guys. Ang So, ako. Mga tuwa tayo, eskwelahan. Adto nami, guys, ha. Adto nami. Bye-bye. Muna akong anak, guys, nga buutan kayo ni, guys. Ha? Sumatay ni akong iro, manguyog na. Oh. Muna among kahimtang, guys, ikabuntag maghatod sa ilaha. Adto nami padung sa eskwelahan. Ako ni siyang giingnan, guys, nga pag tinarong og eskwela may nalang na nga dili mapares amo ah, guys, pa nga wala tayo na human, pero naa poy kurso, guys, course. Ang akong kurso, guys, kay kuan, of course, of course, may lang na. Kaysa una, guys, tamaran man kay ko mo eskwela, guys. Muna nga ang karon wala na ko gipasunod sa akong anak. Ako jud pugson nga mo eskwela. Sa una, oh, muuwan lang gamay. Di dayon ko mo eskwela. Nya, Bright, mali. Ang kani kong anak, guys, ah, bisag pag muuwan ako jud ni siyang paeskwelahon kay dili masuon sa kuha ba. Nga lisod kay, guys, ang gamay ra grado.